Hey, welcome to my YouTube channel. Karon nga vlog na ko, tutorial na puta. Tudluan ta mo unsaon paghimo sa YouTube channel. So, mag-shoutout sa ako sa tamang sugod. Shoutout dahil mag-shoutout ko sa bago na kong mga subscribers. Shoutout ni Uking TV nga bagong subscribe na ko, si Jen Lagradilla, Amaze Skill, o Manfred Zing, o si Sandala Official Channel. Kana sila mga parente mo na yung mga bago na kong mga subscribers nga ni subscribe na ko sa akong channel. Nagpasalamat ko ninyo diha nga subscribe mo. Shout out ninyong tanan diha. Ug ayaw mo kalimot sa pagsunod sa akong YouTube channel kay daghan pa mo matiguhan. Tudluan ta mo mga tutorial nga binisaya ra nga tutorial. So ang hinaot ko nga dili ra mo kuan ba kanang tawag aning malaayan og follow sa akong YouTube. Itong ni subscribe og shout out nila ni Ate Roslyn Rindon nga ni subscribe ko nako, silang Portia Miñano. Shout out ninyong tanan diya. Daghang salamat ninyong tanan diya og si Dave DI nga akong kuan gito follower sa YouTube, si Dave Panoynoy. Shout out ninyo mo diha Panoynoy. Sa tanan nako nga mga subscriber, shout out. Shout out ninyong tanan diha. Sige, murag ni taas na kayo atong oras, magsugod na ta sa atong tutorial. Sige, ania. Kung karon mga parente, nana mo sa inyong cellphone, ang sunod ninyong buhaton is i-click ninyo ang YouTube. Dayong human dire, i-click ninyo ning icon nga nasa taas, kaning profile icon, click dayon your channel. Human sa your channel namoy makita dire edit channel, manage video. So arita sa edit channel. Human kita mo aning lapis nga nasa una, inyong i-click dayon ibutang ninyo ang inyong channel nga layhan, pananglitan ako ni muna ingalan sa inyong channel. So inyong i-okay. So then diri sa ubos na gihapoy lapis, i-click ninyo na description makabutang, click. Then diri sa description mga parente, ang inyong ibutang diha ug unsa kabahin inyong channel. Unsa kabahin inyong channel? Dalawang beses na yan! Panalitan inyong channel gaming. So gaming pud ang ibutang. So kung comedy inyong channel, comedy pud ang ibutang na description. So human ana inyo butang description ninyo gihapong okay. So kay human naman ninyo butang tanan, sunod ninyong buhaton, kita mo aning camera nga sign nga naas tunga. So inyo nang i-click, then ay nakabutang take a photo or choose from your photos. So mao na siya ang inyong profile. So mo-add mo direct profile, panalitan na namoy mga hulagway nga ganahan, inyo bang nawong ibutang diha, inyong butang dayong save. So mao na ni siya mga parente. Wait sa kay galoding pa. So sayon ra kay mga parente unsaon paggama sa YouTube channel. So na siya profile. So mao na ni ang makita dire mga parente atong i-back YouTube channel. Mao na ni makita mga parente. Mao ni ngalan sa imong channel, ako ni
kining diri sa taas banner napo ko'y tutorial ana tudloan ta mo kung saon pagpahimutang sa banner. Og mao to siya mga parente ang akong tutorial o saon ang paghimo sa YouTube channel. So naa na mo'y idea katong nakabalo na paghimo na dayon mo kay parang dungan tang mo dato. Wala mo makita sa akong mga video nga nanay mga ads. So nana na siya ikwinta mga parente. So agkatong wala pa ka-subscribe sa akong channel, subscribe na nara sa ubos. Pindutan na ang subscribe kung i-hit ang notification bell para ma-notify ka sa bago na akong upload. Kaya dagan pa ko kay mga tutorial nga angay itudlo ninyo. Sige mga parente ha, ayo-ayo mo dihang tanan. Kinahanglan dili ta magawas-gawas atong balay kay ang kaning atong isa kubang karon nga coronavirus. So ayo-ayo mo tanan diha katong ni-subscribe nako nga wala na mention. Shout out ninyong tanan diha. Daghang salamat sa tanan akong mga subscribers o mga viewers. Kita-kita na punta sa sunod na kong vlog tutorial ra gyapon. Sige mga parente, ayo-ayo mo dihang tanan. Bye-bye.